Uh, pastilan, bukal naman din eh. Tanawan ko nun akong bugasan o napagalisod. Uy! Patay! Nakapta naman din may isang bugas di ay. Sabay ko ilunod anirong kaldiro nga bukal naman eh. Napakaroon akong anak ya. Day, Jaden! Dali, Amerika! Ako sa Amerika, oy. Asa Amerika? Nako dire, balay na to. Sabi siya. Sa Amerika. Ano man? Inko, Amerika. Mga Amerika ba? Aw, una na ko. Oh, karon kaya na naman ka. Bukal naman yung lungagan. Pagpalit og bugas dito sa ila ni kuya ni mo Erning. Bugas? Oh, kay atong lundan ning ato lungagan ha. Ipalit na bugas usa ka gantang og duha. Ino na ako nga gisugo ko nimo. Oh, Isa, kaigo din eh. tag 4 ra man gantang. Napakay sukli na piso. Sige, sige. Sige na, naka na. Paminaw ha. Usa ka gantang og duha. Usa ka gantang Oh, duha. ina siya nga. Ipag ingor ba si Papa ko Erneng nga ang iyang ipalit niya bugas usa ka gantang og duha. Usa ka gantang og duha lagi. Oh, Nya na pa kay sukli. o napakay sukli piso. Kaigo din eh. Sige, sige. Sige, pag-reklamo. Pagdali dito, kay nibukal na rin. Oh. Kung kuwang gini ako mga tindag yun. Dagan pa na ko akong bugas. Pindahan sa no kay importante sa kayong bugas yun. Pahala na silang mga junk food siya kayo. Kadaot na mga bata sad. Pero ang bugas mo importante kayo. Muna nga. Kung baligya sa akong bugas, tag 4 ang gantang. Ato pa. Makakuan di ko ani kay. Ayo. Oy, Erning. may ato. Kanang gipare ko ni Papa na Erning ba kay gisugo ko niya og bugas. Tagpila gani ang gantang si mo bugas na Erning? Tag 4. 4. Oh. Gisugo ko ni Papa iya ko papaliton og usa ka gantang og duha ra ang bayan. So ganda og duwa. More ni 5 pesos. Usa ka gantang og duha ra may gisugo ni Papa. Kuwang na kayo eh. Una kuwang man. Nga tag 4 ra man kahang gantang. Oh. Usa gantang og duha gudi. Matulong naman ang kagantang. Wa man nag-ingon si Papa nga tulo ka gantang ang palita, usa ka gantang og duha. Basta kuwang gini dede, kumuhata ka ni dede. Ano? Kuwang mo ni mong kwarta, 12 mo tani. Ha? 12 mo tani mong mabayra ani kay usa gantang og duha. Sunhog nagtulo. Oh. Wa man nag-ingon si Papa nga tulo ka gantang akong paliton, usa ra ka gantang og duha. Basta kay og mao man ganin ang istorya sa imong amahan. Siya may pare adire. Kay ngano mang moingon siya nga usa gantang og duha. Ya usa ra may iyang bayran. Ako tulo gantang na pag misukli piso ani. Mo gani. Kuno na ako no. Usa ka gantang og duha. Di nay duha. Usa ka gantang nya duha. Di tulo na mahimo. Mao ba? Oh. Na din na. Oh. Laro sa Mura 12 mong mabayran. Sige, sige. Di ko na mo pa. Utangon lang diha. Di na pwede gyud kay sus tanawa ko kung mga tindaw. Wa na gid no. Porti na gid na dinas na. Ibukal na ra ba tong lukuan nito ni Papa ra ba no Irning? Ing na lang siya nga. Siya pare are. Sige, sige. Kay di ko gusto gyud nga utang-utang mo. Siya ka kami magatubang. Sige ako tuon. Sige. Kay yati. Yung sa no gantang og duha. Ya 5 pesos sa kon. Peso sukli itong yan 5. Di na mahimo. Kuwang to siya og city. Gago. Di gyud mahimo. Kinahanglan gyud nga iyang amahan mo are. Umpong naman nung ko anip. Sige, ginuyot. Aning binukal ng ininit. Dugay man kayo itong bataa. Huh. Ano naghilak maga? Ay, di klaro. Uy, ingo. Nagyaw-yaw si kay Ernesto dito. Ngano ko nung usa ka gantang og duha imong ikuan niya kuwang imong kwarta. Naglibog siya. Kunya, asa mabugas? Wa ko niya tagay gani kay di siya mosugot kay kuwang ko na imong kwarta kay ni ana siya hasta gani ako naglibog ko nimo. Ngano ni moingon man ka nga? Napa kay sukli piso nga dapat gani. Ingon biya ka usa ka gantang og duha dapat tulo. Sus, pastilan mo. Wag ka muliwat sa mong amahan. Nga bright kay matematis. Unya, bugo sa scientist. Dili ba gamiton yung mga utok ba? Dili lagi mahimo pa kay dapat ang usa ka gantang og duha tulo tanan dusi tag imong bayranan kay tag 4 mang gantang ya ingon pa ka nga naka pa kay sukli. Nasukok kayo si Ernesto dito ni samot kasinaw ang o. Asa meron si Kuya Numeriso? Tuwa dito sa tindahan di kay kun ihatagan kani og bugas kay kuwang imong gipadasing kuraya tag 4 gantang.
Napagali kay sukli anang piso. Na basta kay ato dito kay nasuko kasaptan kog maayo. Sige, aron may bawo ka susulba na na. Og ngano nga napa kay sukli. Kuyog tanga to, bahala na sa nang ininit yata na. Na, Istin, ito ka na. dara no earning pa ay. Naman, Na dili ko niya baligyaan. ato ka, dito ka. Unsa man ka? Ayun nga, ibaw ka nga. Dili may mangutang sa mong tindahan. Nagbukal-bukal ang kong ininit ito. Nganong wala mo ka matag? Oh, siyempre, mata di ko mga usag gantang og duha gud. Ya pala na kwarta 5. 5 kani usar gani ka gantang. Tagpila man yung gantangan na imong bugas. Sa 4. 4. Napagili ko sukli nga piso ani. Una na ako no. Usa ka gantang og duha. Di mahimo na siyang tulo. Kuha nag-city. Tingnan mo. Unsa may akong gingon? Papalito na ko kong anak og usa ka gantang og duha. Nganong mayon mo kang natulo? Sakto kita na imong istorya. Tulo man na akong istorya bitaw nga. Usa ka gantang og duha gud. Usa ka gantang nya duha. Kating babuha gini na mabubuha gini mga tindiro oy. Grabe gini mabubuha nimo ba? Ay ko inang bubo ha. Ay ko inang bubo. Legit inod. Pagtuo ba siguro? Hay bubo. Ako bubo ko. Dagan pa. Wa bubo. Dagan pa dagan. Ay kung ginalik bubo. Isa ba? Isa ka diot. Basing tuo kang Bay. Hey, isa ka diot ba? Sakto mga kong ingon nga bugo gid ka kay wala ka sabot sa ako ang gipanugon sa akong anak nga papalito na kog bugas di nimo. lalim ba na mo istorya kung magbugo? Insakto rin imong gingon nga usag gantang og duha. O tinuod nga, tana paminaw ha. Ang imong utok og bright pa na, makakuha unta ka sa sulbad na. Usa ka gantang ra akong gingon og duha. Kanong wala mong kakasabot, buguwa gid nimo oy. Ay kung inang bugo ha. Balik! Balik! Bay! Ayan sa bay. Paminaw sa. Paminaw og maayo ba? Isakto na ko pag-istorya. Para masulbad nimo. Ha? O tanawari sa kunay mo posilar mo wa kasuko baylo ta. Baylo ta o. Kanay mo ang 5 aron makasabot ka ba? 5. Dili, aron. 45 na nya. Gani, 45 rin ako ha. 5 mo ha. Aron makasabot ka. Ah. Ang akong buot pasabot, usa ka gantang og duha lang. Kaya tag 4 magagantang, napa ko sukli ng piso, di ba? Og duha. Og duha ba? Punon ba? Og sa Bisaya ba? Imo ta gitugon imong anak nga. Ang usang gantang ipapuno. Mo na gitawag og duha. Kanya gani og duha. Oh, Mugo. ay, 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 ay.